Mga idol, nauli ko sa balay. Tapos akong asawa, natulog sila. Kauban akong mga anak. Wala sila kabalo nga naabot na ko. Rekta na kong butang akong pinalit, akong motor na harapod sa gawas. Natingala sila nganong naay nakagulkol. Ya, wala sila kakita nga naa ra ko sa second floor. Ah, tingala sa na isda nga pinalit. Wala sa kabantay, nag-video ko sa ibabaw. O mao ni siya, gawas siya. Lantaw niya, naa man ang motor. Asa na ron? Sirado man ang gate. Mao ni. Mao ni, guys. Ako ang asawa. Ako ang gi kasi tawagan, di man po ni prank siguro. Oh, lantaw siya dito. Tingala na gyud siya. Lantaw siya sa kwarto. Oh, paabot dito, nanawag siya nako.